Nagapwa ba nun di Rabi Island daw? Rapayan narabian ka, Simbang Pay. Ay na, aday tang kayo manen. Ang sermon kayo manen, nanang. Makaringring kayo manen. Ay na! Ako. Nagtaor ka, nakaw. Ha? Sikal at lalaki kada kayaw nga gakabsat. Kasanungay, ama kay waras ka iti apilye daw ni Tatang Mau. Nagkasta-kasta kamay. Apay ay didak maawatan. Kit kastoy nga rod mo ti kinatao, nanang. Baybay andak lakad eh. Ay! Sayang! Ti kinataor Mau. Sigurado nagtataor kang nagpipintas kumadag iti agbalin nga anak Mau. Now! Mga sawa ka. Didak pilitan ng mga asawa iti padak, agar lalo. Tababae tirik na. Ni Leticia, napinta sa balasang dajay. Arbam kiday. What? Ha? Saan man ang tili bagbagayo, nanang? Change topic, nanang. Please! Papanambanan, Jana. Kun pangtadamanan dito sa hambag nga Star Apple nga ima mo. Kuan, Tatang. Ilako. Oh! Itid ko kunama. Ha? Itid mo manan itinobyam ijailay. Ay na, Jana. Mamin ano ay nga ibagak asinaamon dinobyam ijailay. Labs na labs ko ni Sophie, Tatang. Yeah. Tidak ko mamut labdan na makinayat kin ko na. Tayo lang tayan tiragsak ko. Ay na, bumakit ka na balasang, Jana. Naasawaan amin na nakakabsa mo. Sigala saanan. Mag-asawa ka giting. Abay, kaya't mo tagbakbakit abalasang. Padamot asawa ko na, Tatang. Nagraraman. Sapay adda asawa na di babae. Nagkasarda ka no ita asawa na. Wan, ngam nabayagan na nagsinada, Tatang. Ay, basta jaketar aramidam. Makiasawa kang kunak. Ni Iday. Barupay lang aging gayta. Nagharim king kadeja saan? Agpaaram ka king kuana. Tapno agkasar kayon. Manjak, Tatang. Da. Pagka naanukmut ngay dajay at tao. Jak may rusok, Tatang. Never mo ta. Ay na, agpadatan iti parekot kumaray. Ura dyan akaw. Kahit ko kumamot na makiasawa. Babae mo siya kaya na. Ay na, uray nga rod nilan daw. Jay pada na nalalaki ti kayat na. Ibagbagak nga armod na. Ni Leticia agam di na kanu kayat. Ha? Dagitila ko maanak tanti agasawan na maray. Ha? Hey, si Kamot. Hey, nakarkarunan. Adi na kayat si Kamot. At least, makakasarda. No isuda ti agkagasa at maray. Ay, una. Ngam ti problema. Agginustuda nga tamay. Hehe, kas na imposible mapasamak na ita, pare. Tatang, mabalin nga ipasyar ko ni Sophie dito'y balay. Ay saan? Di ka agaw-awid dito yan, no ipilo mo taka mo dyan ah. Ha? Abayaya kas na kayo, Tatang. Abayaya didak nga bin maawatan. Di yung maawatan tiriknag, Tatang. Wen, tadyak ka dar aramidam. Nagpintas ka, babae. Nga magkasta-kasta ka. Tatang! Ulitin, di ka lagaw awid dito yan, no natangkan ti ulam. Nanang, kitaan nyo man bagay ko ti inyugad ko diti kinay ko. Ha? Nagalas? Ha? Ni nanang nga talaga. Kahit yo, ta itrim ko ta kinay yo. Urasanan. Ha? Ay, ada nagsada nga tricycle iti bataw. Ay! Jay gayam na singput nga anak ko. Ay, na! Ay, dagiti apo ko. Kadada. Ha? No, kasta ko kumabait. No, ada kumabot. Ibukod mo a pamilyam. O di ada kumamot apukok kan kaitalan daw.
Agam sa bali mo nga minararamidam. Jaski ka. Nanang. Nan! Aglisi ka! Dahil nakmatan sabtan dagiti dong-dong wako na nga po ka. Ading saling. Arak man. 5 ang bote. Lokatam amin. Na, nagadumot tali mga inumamon, Manong Lando. Kaya't ko ti makalipat, ading. Anya? Saling! Arak man! Ino mabuti! Ala! Uri si ka, Jana. Agbartag ka mat. Wen! Kaya't ko ngay di liwag ti problema. Ay kat agsango kayo nga ruda na ni Manong Lando. Tapati ka no ni Manong Lando kagbartag mat. Anya? Ala, agsangot ang agsyat dyan, ha? O sige, dahi talagayam. Kaya't ko tapno adamot kadwak. Ano kasta, Lando? Agpado ta iti problema. Un, dyan na. Tagkas kinin tatang mo. Saan nagmat amawatan ni nanang ko? Di na kaya ti kasto niya kinataok. Ti kaya na mga sawak ano. Tapno maiwaras ko kano ti apilye. Dong. Uray ni tatang ko. Di kayat na. Makiasawa. Tapno, aganak ka no. Hanggang awan rik na ka makiasawa iti lalaki, Pards. Nakarkano pa'y kanya, palakid din a girl lalo, ti asawaan. Madyak man, Uray siya. Pahingamin na didak mawatan. Oras siya nga ron. Anak dakman. Namapay ang kastoy ayam. Amom, Lando, Naku, tigas. nagpintas ka si ka. Ha? Uray mo't si ka. Nagtaer ka dyan, Kasta ka di. Apay no. No. Datan. Ano yan? Sigurado nga dyan, Kaya't mo ti, kas kanya? Sige ngay. Kaya't nakadimot, Lando. Ang kwa. Saan ka narigat nga ayatan dyan, Uray si ka, Lando. Patsik. Masurusuro kan tungayatan. No kasta, agyo tangarudan, Pray suma. Awan binabaw yan, Lando. Uwan, Jana, I love you, Jana. Baliktad, Lando. Ha? Siyak tirumbang nga mo namang ibaga iti I love you. Aya, I love you, Lando. I love you too, Jana. Saling! Di mo lang nakita, Jayan ako. Ada nga minang ibaga kanya kahit madama ka na ti panaginom na dito yung store mo. Ha? Ala! Napananda ngayon nagiti dua. At dadala itay dito sa angot istor ko. Nga mamanda mga dito yan. Ha? Sino ti kadwa na naginumaya? Ni Jana, nana. Anya? Ay kahit nagkuyog da nga ta? Napananda nga yan. Diyak mo na si puta na nung nagkuyog da. Kano napananda, nana. Naglukon da dya tao. Di pa lang amin mga sawa. Tapno agtalnan. Huh? Ngam amuyaw. Agsinsin nangi damot itay nakainumdan. Anya? Ay, napan man siguro iti ayan dagiti barkada na.
Sige, nakong mapanak nga rudan, Wine. Jana. Ay, Jana. Agriin ka. Aldawan. Ha? Lando, Mm. apay nagkaidata? Sana bale? Taawan na pasama kiti nagbaitan ta. Nagkaangbay tala. Ha? Sigurado ka? Wen, imposible yan di mo malagip ti amin. Nabartik tangag paiso. Ngam amok tinararamid ko anya. Ha? Kan may isa, siyang ti rumbang agdanag saan asik ka. Lalaki ka anya. Girl laluak man. Ah, ha. Kat, kasano? Paisunta ka din. Ti nagsaritaan tayo di kalman. Wanan Tapno, sardingan datan dagiti dadakkel ta sir-sirmonan. Makauma denggan dagiti sermon ta. Makatitilang. Hawin nga rod. Ha? Kaya't da nga na mga sawa kon. Uray ni nanang ko. Kastama ti kahit na mapasama. Mga sawa ka nun. Tapno, makaputo ta. Uray siya. Kaya't ni tatang ko nga ganakak. Tapno, ada ka numot apo ko na kanyak. Sige nga ron. Dumanon kayo dyan ha. Loko. Da kayo ati dumanon. Ung tanak manan ni tatang ko na, no ibagak ada kami ti dumanon. Ay, wala niya. O sige. Dumanon kami nga roden. Ibagak kininanang ko. Tatang, mga sawa kon. Mamin ano aya nga ibagak asan ang mabaleng nga makikasar ka itipada mababae. Lalaki iti pakiasawam sa nababae. Katuan mo tatang. Lalaki talaga. Ha? No kasta? Pudpudno kan a babae anak ka? Saan kan alakyan? Di yun damagan day tatang. Basta, mga sawa kon. Period. Ay na! Ha! Kamagyanan na! Nakapanurot ka malangan. Kay asino ti pakiasawam? Asino ti lubyam? Urayan nyo rata na. Dumanon dan, inton pikat. Ay na! Maragsa ka na kitiday ta na ibagaman ako. Ay na, sapay la kuma. Tasanak nga agtag, tagay na plang nga nakaw. Pud no kumaday tuyan. Pudpudno mo't talaga nanang. Makiasawa akon. Isa dumanon tayon. Sige nga raw dan ako. Sino nga iti danunan tayo? Ijay balay da dyan na. Ha? Jana? Sino ti asawam? Ha? Sino ko mati asawam ijay? Nakiasawa mo amin, nakakabsat nan. Ni dyan na ti mga asawa kanyak. Ay, asawa ak nanang. Anya? Sigurado ka? Wan! Di mat kasta ti kayat nyo. Babae ti asawaan. Babae mat ni dyan na. Isong asawaan kon. Anya? Diana ganlan daw. Sakbay at ulagan tayo ti kasalyaw. Sigurado kayo, akap-kap na kanyang titunggal maysa. Uwan ngagpaisaw landaw. Jana. Ta ambuyo ti kasar. Saan na bareng-bareng day ta anak ka. Sigurado kayaw nga ayaton yo ti tunggal maysa. Ay, pasensya kayo. No, kastoy ti damdamagan mi kada kayo ta nabiit pa'y lang kami na nagkinaawatan kayo. Kunay, agkasar kayo. Sure na sure kami nga roden nanang. Uwan nanang, tatang, sigurado kamin. Agkasar kamin. Apno saan da kami na sirmunan. Ta makareng-reng kayon. Iso nga min ti bagpagayo kada kami.
Alang nga raw, no desidido kayaw, ay sige, tulagin tayo nga rudan, tigkasaryaw. Kasano nga dyan asino ti aggawn ka datain tun kasarta? Siya? Wano si ka? Katsa ka. Ha? Lukas ta? Agbarungak intun kaldawan ti kasarta? Pun nga rod, kan agpukis ka. Anya? Ay sos, inalalaga ang tuy long hair ko. Kalpasan na, putdeklaeng. Katanya nga rod, Ay, aganos ka. Umatidog tumananday ta ay, ngala, wanan siyak to nga rodan timang make-up kan ka dyan Papintasan kan tuy ti husto. Naragsak ka di, Lando. When. Si ka nga Ubun mo ta. Napintas ka gayam, Lando. Allah. Thank you. Uray si ka. Pogi ka dyan Iso nga, agbagbagay ta. Lando. Uy, Lando. Agring ka man. Apa ya? Makapangpanganak iti salamagi. Isaw-saw ko kumahiti suka nga dasili na. Anya? Ay na, tengat rabi Mangan ka iti salamagi. Pangalaak nga iti salamagi. Gatawan mula tayo akasta. Kagbiro ka. Dara sa market ni. Makapangpanganak ko na yun. Pangalaak nga rod. Sa perabi una yun o nagsipngat. Inka nga rod agbiro kay tinaalsam ama ka ni di kusina. Makapangpanganak ka talaga ni tinalsam. Ay, apay, aginaw kan ay dyan Unsa? Diyak nagbinulanan. Ay, talaga? Wow! Adan tun baby ta! Itata nakapagpas ngaya kun tatang. Agtrabaho akon. Adan permanente a trabaho kiso nga aw-abarin nyo kumati apo ko yun Anya? Uray nga min ni Lando. Agtrabaho ka numat. Doa kami nagtrabaho, tatang. Anya? Ni abalay latay so ti babae. Ison ti mga awer iti apo ko may. Tatang, kababain no ni nanang laing ti agaw-awir. Iso nga agtinulong kayo adwa. Agaw-awir kayo iti apo ko yun. Ta agtrabaho kami nga gasawa. Tapno makaurnong kami iti pagadal to dagiti anak mi, tatang. Ay, abalayan ariyaong masigugmanan ni Jana. Wan nga raw, abalayan pilang. Nagpardas mati palagsikog tarak ko. Agsasarunaw nagiti anak da iti anak mo. Uwan nga raw. Maikaliman, jay sikog ni Jana ita. Ay, anak nga anak ni Jana. Datamot ti para awir ka nagiti apo ko ta abalayan. Ay, uwan nga raw Tabi si damat nga agtrab-trabaho. Ay, husto ko man ti lima nga anak da niya abalayan. Ay, uwan nga raw tanay. Ay, apaw. Nariga mo, gayam ti agaw away ti maladaga. Ay na, saan kayo matamaw-awata nanang? Ideawan pa asawa. Kaya't yung nga iwaras ko ti pulik. Ngam itatada na sawak.
At ipaandak nagputot. Ay, kuha gamay. Nyamot. Busy kayo mo gamay nga gasawa. Da kami kan niya balayan ti maparigat nga gawawer kada gidyan nakyaw. Isungay ta. Ta naipas ngayon ni Jana ti maikalima nga nakyaw. Uray husto ko man nanakaw. Ay saan? At saritaan mi kinijana, may papaninti dayta. Sa nga dosena, ti kayat mi nga anak. Iso akurang pa'y dayta. Limlima. Anya! Sa nabali tanagagat kami ta sawa. Ura aganak kami iti ado. Takabaglan mi nga ipay amin nakasapulan da. Ta isudat yung ulungan mi nanang. Iso nga, addan 257 nga isikog ni Jana. Talimlima pa'y laang. Ha! Oh, nanang, tatang. Kwartayo. Oh. Kayo mo't ag-relax. Ag-shopping kayo. Ay, agyabadak. Baka inana kami mula ngayon nga gawawer. Uray may salaang nga aldaw mo. Huwag nga raw na balayan. Maka-day off ta ita. At trabaho mi nga gasaway ta, tatang, nanang. Iso nga, ikuyog yo amin nga po ko yo Ta, kadwayo idang agpasyar. Ada? Ura man no, da kami lang ti rumuran ako. Sino kung mga iti kadwa dagiti nagtatar kan nagpipintas nga po ko yo. No, panawan yo ida. Ikuyog yo ida Aniya! Ayan te maikadwa nga apukutan ngay. Diya mo makita abalayan. Ay, Dajay man nabalayan. Tumandaray. Iso nga ron ti sipsiputak. Ta mga normuar manayin. Ay, nasakitan ti sigil ko abalayan. Iso nga gawitan san. Muuna na. Nako. Kaya po, mangitik out talaangan iti kanan tayo. Ta nagriga mo gayam ti aganawa dito. Tumanaray da amin. Oh. Sige nga ron abalayan. Ay, anya ngay. Ganos ta. Anusan ta ti agaw awer. Ay, una balayan. Tinapatag. Naragsak. Dagiti anak ta. Gansa na bale. Ta nagpipintas ka. Nagtataarabin nga puko ta. Nga oray nagwuwulwul damay. Una, abalayan. Tiyam mo, May, talaga asa nga dosena tipas ngay ni Jana. Ngam nagpatinggam at laiti pito dagiti anak da manang biyanan. Aklunat ngay di mo, permitirig at may kanya balayan aryong. Idi babasit pa'y dagiti apo ko, May. Taparaan anak ni Jana, kat para awawil kami mat kanya balayan ko. Ang amita dadakkalan dagiti apo ko, May, katadada niti kolehyo. Agad-adal da amin, kat sapay kumata makaturpos da amin. Sa bagay, nagagat dagitag hasawa alando kan Jana nga anak May. Iso apat siya kamapagadal da amin nga anak da. Alakastan, ti pagaya mo, pilang.